Natanggong na karon ang duha ka mga Chinese nationals nga nasikop sa joint operation sa Anti-Kidnapping Group Visayas Field Unit uban ang mga sakop sa Lapu-Lapu City Police Office ug sa Regional Intelligence Division sa Police Regional Office 7. Lakip sa gisusi sa taga-AKG ang local contacts sa mga akusadong Chinese nationals. Aniya ang report. Nadawat sa Station 2, Lapu-Lapu City Police Office ang taho nga biktima sa kidnap for ransom si Chinese national Yu Li Hong niadtong Mayo 4. Subay niini, gipahibaw sa Lapu-Lapu City Police ang Anti-Kidnapping Group Visayas Field Unit sa nahitabo. Human sa tulo ka adlaw nga pagpaniid, natumbok sa Anti-Kidnapping Group ang safe house sa mga akusadong kidnapper sa usa ka village nga nahimutang sa Barangay Mactan. Sa joint operation ni atong Mayo 7, naluwas ang negosyanteng si Yu Li Hong ug nasikop sila si Su Rongtong ug Li Gumin. Nag-issue ang RTC Lapu-Lapu Branch 53 og commitment order. So ato lang na-commit dito sa BGMP kagahapon sa buntag. Mapasalamaton si Police Lieutenant Zosimo Ravanes Jr., team leader sa Anti-Kidnapping Group Visayas Field Unit nga nahangyo nila og sa Chinese Embassy ang biktimang negosyante nga mosangat og kaso batok sa duha ka mga dinakpan. Nagpasalamat lang punta sa Chinese victim na-encourage siya nato through sa Chinese community o sa Chinese Embassy nga mo-file yun silang kaso against sa mga perpetrators. Samtang lakip sa gipasakaan og kasong kidnapping, mao ang napo ka mga Jandu ug ang mga Pinoy contact sa duha ka mga suspitsadong Chinese national. Sa atong investigation ay doon ay nakita nato ang Pinoy ni facilitate pod sa maong pagkidnapping na wata kay baw sa participation nila kung asa kutob. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisda.